Kay maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Aniya na punta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan C-on-A, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, Pitsa 29 na kini sa bulan sa Enero, tuig 2026. O padayon ta higala sa atoa nga mga buhatonon. Abino ato sa nga timbayaon higala ha, atong talahorong obispo, no? Kumusta naman ka Bishop? Ato ang talahorong obispo higala, no? Nga padayon in town siya sa iyahang mga gibuhaton bisag medyo gulain ba ining lawas ni Bishop, pero tungod lagi kay kuan man kanang gitawag na to pangalagad man, agwanta ra gyud ta, giagwanta rin taon ni obispo, pero again basta mga alagad sa Ginoo di gana niya pasagdan, no? Labi na gayud ang mga yahang mga katawhan nga nangalagad hala, no? Udto na kanatong tanan mga higala, January 29, Huwebes. Okay, no, arita mahigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamuntuhon. Abay na mahigala, Bishop Glenn Corsiga na mahayag sa iyahang wali ni adtong ikaduhang adlaw sa ilahang CBCP plenary didto sa Goretti Parish didto sa mga kauluhan. Matud pa niya, no greatness when simplicity, goodness and generosity are absent. Sa ato pamatod pa ni Bishop Glenn, ang ato our very own Bishop Glenn, no, matod pa niya, walay tao nga mamahimong sa manang greatness, mamahimong itawag og bantugan, no, greatness. Walay tao nga mahimong bantugan kung walay simplicity. Kana bitong yano nga kinaiya, walay maayong kinaiya, ug labaw sa tanan walay manggihatagon nga kinaiya. O sa ato pa, dili gyud ka mahimong bantugan kung hangulog ka, kung dili ka maayong binuhatan, o baka kanang dili ka simple klaseng pagkatao, kana bitang usyusuhon ka ingon no. So muna ipasabot ni Bishop Glenn Corsiga nga dili ka mahimong bantugan kung usyusuhon ka. Ayan, no? O baka dili ka maayo, di ka maayo kinaiya, o baka hangulon ka. Ayan, no? Muna ipasabot ni Bishop Glenn Corsiga, ang obispo karon sa kining Ipil, no? Pero ato ana, no? amo nang kuan sa una, no, kanang seminary muna amo ang bidol sa una sa seminary. Bright ang gid na, no? Ako saludar man gyud ko ni Bishop Glenn kay kana lang mohimo siyang synthesis katubitawg synodal seminar, gihimuan bitaw to ni Bishop Glenn og synthesis, ay hingang hami maayo gyud. Di gyud matabang ni si Bishop Glenn. Una nga karon ato ana siya sa kauluhan, ni ana siya sa CBCP News, na feature na si Bishop Glenn. No? Keep up the good work, Bishop Glenn Corsiga. Niya na po akong igagaw mahigala nga bantugan po ni kay bright sa si kini Monsignor Christian Durango. Mga obispo po ni. Wa pa gani ni mga obispo, pero nakita na nako sa unahan nga sa umalabot ka mga adlaw magsulob po ning mitre. Yan o mitre. No? O magdala na ni siya o kanang gitawag na to ngalan nga Bishop Christian Durango. Ayan, no? Apo manini koan Archbishop koan kanang kining limot ko yang no, kanang Cecilio Gordon Silio, Archbishop Gordon Silio. Muna may puruhan gyud po mga Archbishop ni si Monsignor Christian Durango. Kami ordinaryo ra gyud mi kay dili man may mga gitawag nato og mga ug sa ato pa na dili man maayo di sana dili man gyud ingon nga matud pa
malantip gyud amo mga panabot, no? Kining amo ang igo-igo rin ikainom og tubig, pangkatekisis on air gini amo ang ikala. No, may mundo na kanaton tanan, nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Abino ari nata mahigala sa ato ang Saint of the Day. Gahapon ang atong Saint of the Day mao si Santo Tomas de Aquino. Karon January 29. January 29 ugma pa ang 30, no? Karon January 29 ang ato karon nga kining santo mao ni santo gahapon. Santo Tomas de Aquino man to. Karon San Aquilino, no? Saint Aquilinos. Aquilinos. Taga Bavaria ni siya, no? Kini si San Aquilino. No, unya usa kini siya kapari, unya preached against Arianism. Kabalo mo kung sa Arianism, kana bang pagtulunan nga Kristyanismo nga niingon nga si Kristo tawo ra unya dili Dios. Muna siya Arianism. Muna naapod ron sa kanang naapod ron sa usa ka relihiyon nga dili Arianism pero naa sila ana kanang gitawag natong heresy. Unya group of Arian supporters abducted him. Uy gidakop kini siya mahigala sa mga kining pipilag ka mga tao nga nagsuporta sa Arianism. Unya giingnan siya nga isalikway ang imong pagtuo o dawata nga si Kristo dili Dios. Okay, wala man gyud mga higala ni balibad man gyud wa man gyud ingon nga gisalikway ni San Aquilino ang iyang pagtuo nga si Kristo Dios. Gipatay gyud in taon siya. Unya nahimo kini siya nga patron of hotel porters. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato si San Aquilino. Ako mahinumduman ni mahigala si Aquilino Pimentel. Yan. Kanang papa ni siya mahigala ni Senador Pimentel. Kasi nga pinadar na ni Pimentel, no? Coco Pimentel, no? Senador Coco Pimentel. Pero mama, yan papa mo Aquilino. Aquilino Pimentel. No, may mundo na kanatong tanan mga higala. Ang ato karong hisgot-hisgutan mao gihapon kining human trafficking, no? Continuation ni gihapon mga higala sa ato nga topic, atong topic, human trafficking and its impact on society. As a review, unsa ganito ni human trafficking, mao kini ang usa ka krimen nga diin tawo mo imong gipayuhot. Imong gipayuhot ba? Sa katuyuan nga imo siyang pahimudsan. Imo siyang gipayuhot ba kanang unsay payuhot kana bang imo siyang gi-recruit, unya imong gidala, unya imuhang gipugos, no? Imo siyang gi-recruit, imong gidala, imong gikuyog, pero gigamitan nimo pinugos nga paagi o baka panglingla nga paagi o baka imo siyang gipugos, imo siyang gipugos ba kana primero gigamitan og kusog ito pa imong gibunlot gyud, no? O baka imong giuwat o baka imong usa man ang gigamitan og kusog, giuwat o gipugos gyud. Sa tuyo nga imo siyang pahimuslan, exploitation. Unya, there are different kinds of forms of human trafficking. Number one is sex trafficking, you know. Imuha siyang pugson nga uwaton nga mamahimo siyang nga magbaligya siya sa iyahang dungog o baka mohimo sa bisan unsang mga malaway nga mga buhat, no? And then labor trafficking, imo siyang dadon aron imong patabahuon sa lisod nga kondisyon o kanang kuyaw nga kondisyon nga gamay rag sweldo o wala gibayad, no? Niya child trafficking, imo pong pahimudsan ang usa ka bata pinaagi sa pagpatrabaho, pagpalimos o imong ibutang sa kining gira o baka mga malaway nga mga buhat. And then organ trafficking, ang biktima imuhang kuhaan o kana bitaw
kanang organ, kanang bitaw nga kanang imo iyahang kuhaan imo siya sa iyahang kanang bitaw kidney nga imong ibaligya bisan pa kon wala siya pagtugot o kasayuran. Muna siya mga trafficking, no? So ang sala gyud nimo kana yung imong gipayuhot o sa tuyo nga imo siyang pahimudsan. Muna trafficking. Unya of course doon na siya impact, no, physical harm, no, madaot gyud ang iyang lawas, psychological trauma, madaot ang iyang paghuna-huna, loss of dignity, wala na siya pagtahod sa iyang kaugalingon, o baka social isolation, dili na siya muduol og tao, ano. Nya karon ang atong topic, what are the impact of human trafficking in society? O yan, no, unsa may kadaot nga mahiaguman sa ato ang katilingban tungod niini, no? Ang human trafficking violates human rights, no? Nga sa ato pa ang kini manggong kuan mga higala, ang fundamental value of people mao gyud kini kagawasan ug freedom, equality and dignity. Pero ang tao nga nahiagom sa human trafficking wala na nila kini matagamtami. Mawala ang ilang freedom, kay imo man siyang prisohon, mawala na ang iyahang katungod sa iyang kaugalingon, o mawada na siyang pagtahod sa iyang kaugalingon. No? Baka na urang maingon bitaw nga, wala na kay kapuslanan, mas maayo pa'y mamatay na lamang ko. No? Manay ginaingon nga, wala na siya dignity. O baka moingon siya nga, di na ko mapauli sa amo, kay maulaw ko. Nawa na, no? Unya, weakening of social structures. Families and communities as disrupted with members are exploited or disappear. Sa ito pa, ang pamilya, mga higala, ug ang komunidad, medyo makahigagom o kana bitang mahiagom o kausaban sa panimuyo, labi na kung ang usa sa ilahang mga membro gipahimudsan o baka nawala. No? Muna mga impact on society ining human trafficking, pagpayuhot og tao sa tuyo nga pahimuslan. No muna, no? Kalagmitan gyud sa human trafficking mga higala, di man iagi og kanang ang ilang man ginang isekreto ra. Kay simba ko kay na abi daghang kaayo pod nga mga parte sa gobyerno nga matud palagi nagkuan ba nagdili ni ana, no, nagdili ni ana, no, muna nga duna ganay balaod nga nagdili mga higala ni anang mao nga kining gitawag og kahiwian, no, kining gitawag og Republic Act number 9208, Anti-Trafficking in Person Act. No, ano, no? So, ginadili gina siya. Kung imo nang buhaton, ako no niyang ipasabot ninyo kung unsay mga kuan ana, unsay mga gitawag og silot ni ana kung simba kung buhat ka ana. Impact on society. Number 3, trafficking promotes illegal labor practices, reduces fair wages, and harms legitimate businesses. Kinigong kuan, kanang human trafficking, makadaot ni sa atong ekonomiya. No, ngano man, tungod kay nag-promote man kini og illegal labor. O, kana bitang labor mga higala nga kana bitang wala na magsubay sa eksakto, no, kana bitang labor nga murag kuyaw kaayo, unsafe condition, o baka harsh kaayo condition, mo na illegal labor practices, o baka reduces fair wages, kana bitang dili na makatarunganon ang sweldo. Unya makadaot kini sa tibuok nga kining gitawag natong legitimate business. No, so doon nag-impact kini human trafficking. Unya ikaupat nga impact ini on kining gitawag natong society, no, impact on society, kining gitawag natong increase in crime and corruption, no. Kini bitang kinigong trafficking mga higala, human trafficking, kuan maguni siya, dinagko ni siya nga krimen nga nag-involve gyud siya og daghang tao. Muna gitawag sa in English og organized crime. Kay ngano man manguan man ni siya mga higala kanang gitawag nato og
magmubayad man ni sila. Lalo na kung nailhan mga higala nga nangadakpan ni ini, no? Dako gyud kayong problema kay mga higala kay matud pa kanang organized crime ang gud ni, no? Muna nga delikado kay siya kay dili man lagi sila gusto nga manug-an. Dili mutugan siya kisa iya mga kauban, sumirag nabutang og delikado ang iyang kinabuhi. No? Kaya nga naman, this is an organized crime. Sa to pa kung patug-ano nakakinsa imong kauban, delikado imong kauban. Muna nga mas mayo pa nga pahilumo na lang kasadayon. Muna nahitabo, no? Nya abuse of power. Unya of course, ang impact on societies, the spread of diseases, untreated injuries and mental health issues can burden healthcare systems. Ito pa mas didaghan kini bitaw mga sakit-sakit labi na niining sexual exploitation mga higala, no? Nga daghan kaayo ang matud pa sakit nga makamatay nga niturok binaagi ni ana. Nga daghan kayong mga kanang gikadaot sa lawas, no, nga ni grabe tungod kay wala man dayon ni grabe ba tungod kay wala man dayon kini matagdi. Unya ang uban gyud nalisuan gyud sa utok, no, mental health issues unya nakadaot gyud sa healthcare system. No, sana no? Ato pa kini yung human trafficking mga higala, murag simple ra, no? Dunay uban nga magsuroy-suroy labi na katong ang uban gud ana mga higala ang nahitabo ana. Doon na ba'y usa ka panalitan imong silingan no nga nakaadtog Manila. No, kaadtog Manila o Cebu ba kaha o Iloilo ba o sa Davao ba, mga lagyo ang lugar. O niya matud pa na nakuha na kanang gitawag na to primero kuanto siya human trafficking victim. Karon nadugay murag nahimo na noon siyang membro. No, nahimo na siyang membro sa maong grupo. Ug siya na mismo mo ay muuli sa inyo ug mang-recruit ug mamahimo na pud unyang human trafficking. Mga victims of human trafficking. Muna kalagmitan gyud no kay kabalo naman na siya kay sa una biktima man na. Unya nadugay tungod kay dugay na siya kayo kay do naman lagi tay giingon nga puslan man nga nabasa nako, maligo na lang gyud ko. Muna ba imbes nga nahimo siyang biktima, nahimo siyang victim sa una, nadugay nahimo na punon siyang victimizer. No? Unya ang iyang gihimo mas grabe pag gani hinuon sa iyang nahiaguman. No, muna kalagmitan mo nang ayaw di mo kumpiyansa anang mga mang-recruit og mga helper kay basin og unsay dangatan ana. Gani nandoon na gyud nakaistorya nako mga higala nga usa ka lola, no, kay kaila malagi niya tong nang recruit. Nagtuo sila kay nang hinambog man pud dito sa Manila nga maayo kuno iyang trabaho dito. Pero sa una di ay nahimo to siyang victim of human trafficking. Pero medyo nakaswerte o gamay, medyo nakalingkawas, ug gani, nahimo na noong membro. Muna nga pag-uli, daghang isang kaila. Yan, nang hinambog na nga, maayo ko no iyang trabaho sa Manila. Kay mo naputi good siya, medyo na maayo, pero na membro na di ay ining grupo sa mga human traffickers. Unya ang nahitabo, pag-uli, daghan kaayong daghan mo siya kaila. Daghan kaayo ang mga tao, yung mga parente nga nahimo pong biktima gani niya. No? Nadala gini niya sos ko kay nahibawan man dito sa Manila. Naamay usa nga nakalingkawas ug nakasumbong sa mga kining gitawag na to otoridad. Na priso hasta pa ang lula. No, ang lula nga maoy kay ang kan lagi kanang pag-recruit itong bataan ako, no. Ang lula mismo kay maayo malagi kayong pagkasulti kay tan-awa ko din na sinsun ako yan. Ang lula medyo po rin taon na dani po rin taon sa mga maayong istorya. Siya mismo mo ay giiyahang giindo iyahang gihatag o kanang iyahang gipalakip ang iyahang apo nga dadon sa Manila. Tos ko kay nadakpan man dito sa Manila. Kunya kay pagpangutan anay lula man di ay mo'y nagpalakip niya dito, maubay ni hatag na dito sa human trafficker. Dakpon po doon ang lula, perting hilak in taon sa lula. No, kay
Wa man ko kalibutan ko na ay mo na gitawag sa in English og ignorance of the law excuses no one. So ang nahitabo gyud, hapit gyud may gani in taong kay inosente gyud na pamatud-an in taong nga inosente gyud. Pero murag mabutang man pug dili inosente kay nidawat magkwarta. No, inosente ba dayon nang nidawat magkwarta siya nga mura og klaro bitaw kaayo nga murag delikado gyud kay kuan gud. So wala no. So again, human trafficking and then impact mo sa. Ug gyapon natong topic ug makigala. No, ako ning giuna-una ninyo kay sa dili madugay na ako mga sakop sa migrants and itinerant people. Mao na mo ngadto sa mga parokya aron pag pasabot usab ninyo kabahin ni ining human trafficking. O sa ganito ning Binisaya og human trafficking, pagpayuhot og tawo for the purpose of exploitation. No, kana bang imo bang isikreto ra bagdala paingon sa Manila? No, nya ang paagi ra bagod sa imuhang pagdala daghan. Pinaagi sa kusog, pagpanguwat o pagpinuska, pagpugos. Murag kining by force ug coercion murag mao ra ni, no? By force or coercion mao ra ni. Unya, daghang kay forms of human trafficking kada bitang mga mahimo silang biktima. Sex trafficking, no? Labor trafficking, child trafficking, organ trafficking. Kini yung kuyawan ako kining organ trafficking kay gilaliman baya kag operahan ang bata unya kuhaon ang iyang kidney kay ibaligya. Kadtak kung di malas ana no. Mahadlok maganitang gani ubang mga tao nga mahadlok gani taon nga magkuan no. Di bitaw bana nga naghilak-hila kay niingon siya nga magpakamatay kuno siya. Nya niingon ang asawa nga magpakamatay hadlok magani kang magpakuan. Sorry ako. Komedya na ha magpati. Kita magpa-circumcise ba? Hadlok magani kang magpa-circumcise kunya maghikong. Oh, gyapon na no. Mahadlok magani taga muna unya mag human trafficking na hinuon na kuhaan na hinuon tag kidney pinugsanay para ba ingon niya na no. So muna nga sorry kayo sa akong example ha, basig na ay na scandalize na komedya na to ha. Ayaw po ninyong tagaig daotang ayaw po ninyong tagaig daotang kahulugan na kay komedya no. Kaya ako komedyante man jud ko no, pero nalitok na ako pero wala na ko Binisaya. At least murag class food ba. Klaro ha. Sample na siya para na ba makakatawa ta ba. Sorry kayo ha. Ug medyo na-scandalize mo gamay sa sample nako. Okay, so dinala sa takuto ba? Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Akab. Manamilit na usab kaninyo og manalangin kaninyo ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat. Maayong mudto, Pilipinas.